Good evening, Brad Adam. Kinsay founder aning UPC, United Pentecost Church from Tuto Libre of Nangka Konsolasyon. Okay, daghang salamat. Daghan man ni kayo, Brother Tito Libre. Daghan man ni kayo mga sanga-sanga, no? Kining Pentecost, ang kining Pentecost nga niabot og born again diri sa Pilipinas, ni tukod niadtong 1902, 1902, ni Charles F. Parham. Nya nagsanga-sanga ni pero tinighanan na kayo, na uban ni nga na-restore, na uban nga wa, no? So ang importante, no, kining born again nga niabot gikan sa Amerika nga gitukod ni Charles Parham, maora yung mga sunataha nga basta kay motuo lang ka ni Kristo, luwas ka. Di ta kumpiyansa na mga kaigsunan, kay usa ka na ka shortcut nga pagtulunan, din dili ka na iya sa Ginoo, kundi ang yawa mismo nagtuo sa Dios apan wa gyud maluwas. Mo nang mutuo ra ta pero way buhat-buhat ug maoro ba ni, no? Ilahang advertisement trademark nila ni mga kaigsunan. Minaw ka og mga nakag kulon, daghan kay magwali diha mga kaigsunan, lamang karon gumikan kay pandemic naundang usab sila, no? Pero during their time nga magwali-wali sila sa kulon, their teachings is just believe Christ and you will be saved, no? Nga tuo lang kay Kristo, luwas ka. Wa nay ilagyo nang i-underscore, no? Ilagyo nang emphasize, ilagyo nang i-highlight kanang gitawag og wa nay kinahanglang buhat, basta kay matuo lang kay Kristo. Just receive Christ as your personal Lord and Savior. That's it. Luwas na ka. Nya kanarabang kaluwasan na mga kaigsunan, matud pa nila, wa nay makaagaw pa kanimo. Matud pa, once saved, always saved. Ang ilngig kay na mga kaigsunan. Kay daghan kayong nidawat ana nga mga wa gyud intay pagtulunan usab sa Katoliko, no? Mga Katoliko nga way pagtulunan, di lagi maminaw po niining mga programa nga makapadasig ug makapalig-on sa pagtuo. Mao na nga sila maoy very vulnerable for this teachings, kay alang kanila nindot nila ni basta motuo lang ta ni Kristo. Anya, ug mao lang na basihanan nga motuo lang, way mag-una lain mga kaigsunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman tungod kay gitudloan na kita sa una pa, no? Sa first century Anno Domini, mao na gitudlo kanato. Naabitan na sa credo, kanang Apostles' Creed, Credo in Deum Patrem Omnipotentem Creatorem Caeli et Terrae et in Iesum Christum Filium eius unicum Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgini, passus of Poncio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descended at Enferos, tertia die resurrexit amortuis, ascended ad cielo, sidit at dexteram die Patres omnipotentes indiventores est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Carnis Resurrectionem, Vitam Aeternam. Amen. Mo na ang Apostles' Creed mga kaigsunan, kita nag-una sa pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ. Atong i-underscore na mga kaigsunan, kay usara ba na ka pagkuan sa mga kaigsunan nato nga mga born again. Kita mismo ang nag-una nining maong pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Kung mao lang ni basihan nga makadangat sa gingharian sa langit mga kaigsunan, kita may mag-una. Pero mao bagud na ang kahupnganan sa pagtulunan sa iglesia? No, sir. Nga naman, tayo ato simbahan nagtudlo kanato nga pinaagi sa pagtuo, faith, ug maayong buhat, good works. Kay giklaro kana, no? Although ang ilahang kapyutan ana mga kaigsunan kini Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9 nga basta kay motuo lang ka, luwas na, pero wa nila tibawa sa pagbasa ang bersikulo 10. Kaya sa bersikulo 10 mga kaigsunan, mo to'y mutubag sa ilang gikapyutan nga tuo lang aron ta madali. Kay sa bersikulo 10 naghisgot na nga kita gibuhat sa Dios nga maayo aron magbuhat kita og maayo na ara. Sa tupad not only faith but also to have a good works, pinaagi sa maayong binuhatan. Kay mag-unsa man imong pagtuo kun wa kay maayong binuhatan. Nga matod pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 2, I repeat, unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 2,
nga bisan pa ang imong pagtuo makasugo ka sa bukid layat sa dagat nya mulayat pud ni mga kaigsunan ngilngig nga pagtuo. Pero unsay sunod nga pamahayag apan kun wa kay gugma wa kay kapuslanan. You just imagine. Bisan grabe imong pagtuo makasugo ka sa bukid layat sa dagat layat pud ang bukid ngilngig na mga kaigsunan way makahimo ni ana. Pero bisan pa bisan pag makasugo ka ni ana sa bukid layat sa dagat nya mulayat mga kaigsunan apan wa kay gugma wa kay kapuslanan. And you just imagine. Unsay buot ipasabot niya na mga kaigsunan? Galacia kapitulo 5 bersikulo 6 kay tinuod nga pagtuo mao kadtong nagabuhat pinaagi sa gugma. Ana ara pinaagi sa gugma kining pagtuo nga nagabuhat. Mo na nga giklaro ni San Pablo, no? Diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 6 kay sa katapusan hukman kita sa Dios pinaagi sa atong mga binuhatan. Dili pinaagi sa pagtuo kay ug mao na naa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19 ang yawa nagatuo sa Dios pero naluwas bang yawa wa gyud. Grabe pang pagtuo sa yawa kay nagkurog siya. Kita nagkurog bata nagtuo sa Dios wa gyud. Hinambog gyud gidaghan. Praise the Lord, hallelujah. Luwas nako. Puro sinambog mga kaigsunan. Pero San Pablo nga gitawag sa Ginoo unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto 5 wa gyud ang hinambog San Pedro si San Pablo ingon San Pablo lamdag kayo og tin-aw kayo ang akong hunahuna ug ang akong konsensya apan wa ko nagpasabot nga wala ko'y sala. O si? Unya, kinsa may makaadto sa gingharian sa langit nga nga naay sala. Nga matod pa diha sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Way makasud didto sa gingharian sa langit bisag adunay gamay ra kayong sala. Murag kuan ba dagom tulbok sa dagom mga kaigsunan. Naa kay sala nga ingon na kadak di ka kasud sa gingharian sa langit. Unya, nga atong mga kaigsunan nga wa sugua mga pastor kuso kay mingon nga basta mo tuo lang ka ni Kristo luwas na ka just receive Christ and you will be saved. Maghinay ta ana mga kaigsunan kay dani kana dili iya sa Dios iya sa kaaway sa Dios nga mga yawa kay lagi mismo ang yawa nagtuo nagkurog apan wa gyud makasud sa gingharian sa langit. Gisilutan mga kaigsunan kay wa man siya maayong buhat bakakong dako naa sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8 katong tawo moingon nga siya luwas na o kay wa na siya sa ayog tuohi kay kantawan na bakakong dako. See? Dili ni ako mga kaigsunan, sorry mga pastor ha. Dili ni ako I'm just only quoting the word of God in the Bible and therefore you must heed this one. Dili kay magligot-got mo no? Kay daghan mo mga kaigsunan mga amigo sa mga pastor pero diha na gani sa pagpabarog og sa pagpalungtad og sa pagpa kining lutaw sa kamatuoran dili ta ko ano dili ta na amigo ni ana di ta amigo ni ana kay lahi-lahi ug lahi kana inyohang mga pagtulunan lahi usab ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gi tisok gayod no diha sa matuod nga simbahan sa atong Ginoong Hesukristo naa sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 the church of our Lord Jesus Christ is the pillar and the foundation of truth. Ug unsa ni simbahan na atong balikon mga kaigsunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay, peace be with you, brothers and sisters in Christ. God bless kaninyo. Okay, ari sa ta mga kaigsunan, di sa to ang live streaming nanay ni Padangat. Good evening, Brad Adam. Mangutana ko about sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Unsa pasabot aning hukman ang mga buhi og mga patay? Katapusan na ba ni sa kalibutan? Salamat sa pagtinaw. God bless po. Okay, dahil salamat Sister Nivlem Chavez. Okay. Salamat kayo Sister Nivlem, no? Kining gitawag og parosya sa atong simbahan pasabot ni og the final judgment, the second coming of our Lord Jesus Christ. Mo ni ang katapusan. Diin kung anapay buhi, apil gyud. Kanang pag-ingon nga diha sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 4 bersikulo 10 ngadto 12 nga mobalik siya aron sa paghukom og sa mga buhi og sa mga minatay. Ato man ang pagtulun-an, ato man ang pagampo, no? Balik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. That is the teachings of the church
in matters of eschatology, no? Eschatology kining katapusan. So mana nga hukman ang tanang tao. Okay, dengan salamat brother, sister Nimhem Chavez. God bless kanimo amping sister. Mayong gabi Brad Adam, tan-aw ko gikan sa Kiyot, Cebu City. God bless kanimo Portia Santillan. Okay. Good day. Good day usab kanimo Sister Helen Canyaris. Good evening Brad Adam, watching from back Shopwise, Basak, San Nicolas. Brad asko kanang 9 days novena. Na ba na sa balaod sa Biblia Brad? Na sa Biblia, no? Na gikuan nga sa Biblia. Although not necessarily nga literal por literal, pero atong masabot, no? Kay naaman diha sa dihang namatay ang atong Ginoong Kristo sa Biyernes, na banhaw siya pagka Domingo sa kanang gitawag natong Easter Sunday. Na San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 kama 6. Nabanhaw siya niya nang sayo sa adlaw nga Domingo. Unya, muihap kag 40 ka adlaw gikan sa iyang pagkabanhaw niya nang Domingo sa pagkabanhaw, ihap kag 40 diyas ni ascend siya, ni sakah siya didto sa langit, no? Unya, human sa pagsaka niya, ingon ang anghel ngadto sa mga apostoles nga sige tutok dito sa panganod kay ilang gitan-aw ang mahal nga Ginoong Kristo nga ni kayab ni bayaw ngadto sa ginhanan sa langit. Ningon ang anghel, wa na og di naman ninyo makita, busa lakaw na kamo, balik na kamo didto sa Jerusalem. Malik sila mga kaigsunan niadtong adlaw. Unya, nisaad man tong atong Ginoong Kristo nga iyang ipadala ang iyang Espiritu Santo. No, mana nga sa dihang nibalik sila didto sila sa Upper Room sa Jerusalem, no? Nagampo sila sukad ato. Dili tong sukad kundi sukad. Lahi man ang sukad og sukad mga kaigsunan, no? Sukad ato, nagampo sila didto sa Upper Room sa Jerusalem. Unya, pag-abot gyud sa siyam ka adlaw, 9 days, no? Nilang inampuay mga kaigsunan didto sa second floor sa kuan lawak dito sa Jerusalem. Pag-abot sa siyam ka adlaw mga kaigsunan, pagka napulo gyud ka adlaw nga gitawag na og Pentecost, gikan ka 50 days gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo, ika 50 days Pentecost Sunday, or ika napulo ka adlaw, human gyud sa siyam ka adlaw nilang panag-ampo, gipadala sa Ginoo ang Espiritu Santo. Ang gitawag nato Pentecost Sunday mga kaigsunan. Atong basa diha sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 4. Og sa dihang niabot ang Espiritu Santo, nanulti sila sa nagkalain-laing sinultihan. Ug wa na sila mahadlok mga kaigsunan, wa na sila mo sulod, ug wa na sila mo tago didto sa kwarto, nang lakaw na sila og nagsangyaw sa maayong balita. Ilang gisangyaw ang maayong balita sa atong Ginoong Kristo ug katong nituo ilang gibunyagan mga kaigsunan. Ug niya nang adlaw nakabunyag sila og mga 3,000 ka mga kalag mga gikan sa kining pagka Hudiyo, gikan sa pagka kining daan nga tinuoan nila, pagka Mosaical religion ngadto na sa pagka Christianism, pagka Kristiyano mga kaigsunan. Pinanguluhan ni San Pedro. So mana nga unsa to? Ika-9 ka adlaw, itawag na nato og novena. So man kabasihan nato sister, no? Nga ang novena mo ang 9 days human gyud niya na ang pagpadala na sa Espiritu Santo pinaagi sa Pentecostes. Okay, God bless kanimo sister. Daghang salamat sa imong kuan kini ang pangutana.